Kalignon. Sa kabata na puyo diri sa Kyalig, ang lugar na yuta sa adog puno sa pagsalig, kay diri ko nagtubo hantod karon dako nako nga wala diri gubot nagkahipo sa mga tao sa maayo pamatasan nga dili ka matikasan ug walay mga Hi mga higala, tara! Suroy ta mga friend, atong laagon ang gidagsa karon dinhi sa magsaysay may higala kaning Camp Antonio Resort may higala. Camp Antonio Nature Resort mga friend, and himutang sa may barangay San Miguel, Sitio Macabulos, magsaysay Davao del Sur mga friend. So, morning kanto mga friend, mo ni siya nga padulog MA. Kanto ni siya padulog MA, kanang nga kanto padulong nagbarangay site may kanang sa left side. Diha agi padulong San Miguel mga friend. Padulong sa Sitio Macabulos nga dito nahimutang ang Camp Antonio Nature Resort mga friend nga ginadayo karon sa itong mga higala nga hilig magtampisaw. Ayan, so sabay ta mga friend atong discover ang ilahang kanindot sa lugar. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal, kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lumugar, Tuburan sa bukid gikan ang tubig sa ilahang resort. So, mo ni atong bisitahon ang Camp Antonio Nature's Resort. Dinhi alang na sa magsaysay atong laagon mga friend. So makita na to mo ni ang atong gisubay karon nga dalan padulong dito sa Camp Antonio Nature's Resort Higala, no? So makita na to na highway ang dalan, okay siya. So accessible siya mga friend ang area. Na to ang subayon. So laago na to. So mo ni mahigala ang Camp Antonio Nature's Resort mga friend. Nangimutang ni siya sa Barangay San Miguel, Sitio Macabulos, Magsaysay, Davao del Sur. So ato ang laagon ilahang very natures pinagitan sa kiniyahan ng mga higala. Ano na to? Ni nga dalan so bayon na higala. Gusto mo laag aning pinadayo nga Camp Antonio Nature's Resort. Ano higala dapat paan ato mga condition ato mga break kay safety ay papa angason na uy sa padulungon mga friend ang dalan. Sa paligid, pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawi. Himig na inaawit nila'y kahit tamis at ikaw ay pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawi. So naanan pa kadiri sa Sitio Acacia may gala San Miguel. Padulong San Miguel na siya mga gala. Acacia San Miguel. Padulong na ni Oga
Makabulos mga friend. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili hingkit. So kani may galang kaninga kuan padulong na ni siya sa pita ka maabot sa Sentro San Miguel. Sa may gym. Sa imong payo ihangad ko langit ug nagpakiluoy. Nama ako unta ang buka mo intaw. Ang akong kakabus ug imong dawaton isaan ko ako kang ipayo pagkabukimday sa imong ipuy-an. Daw sama sa langit nga nanganang tanaw. Tulad ng isang ibon, tawa'y lumilipad. Pangarap ang tanging nais, ang marating at matupad. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo. So anata sa Barangay San Miguel, mao ni migala makaagita sa ilahang barangay gym. Mao ni Barangay San Miguel mga friend. Going to Sitio Acacia and then Makabulos mga friend. And kani migala pa dulog ni siya sa San Miguel unahan sa gym. Kay amo nag-video mi nang pabalik na gikan nami sa Camp Antonio Nature's Resort mga friend. Muna pabalik na lang mi nag-video sa tuang kuan ato ang Suruita. Muna mga friend nga dito na mi gikan sa Camp Antonio. Kay padulong na mo digid mi ka video kay perting lisura mga friend daghan mi mga gipang bitbit. Daghan mi gipang kuan, gipang balon. Para may masima-sima. Nagkasimple ang life mga friend. Lungaw saging hilaw and then with ginams. Ana, lami dito magsuba-suba. Marag kuan siya. Daghan siya kanang kuan. Continue develop sa ilahang area. Na mga cottages. Apoy mga pwede lang kadi lang sa kilid na mga bangko na lumisahan ana mga friend. Ana lang ko simple ang kuan life. So may nakaharang mga friend kay murag ilang gigrabahan ang
ang dalan sa San Miguel para nindot ang yung manglaag dito nindot dili kay siya kuan, dili kay siya rough road. So mga friend no, so nanagita sa area sa Camp Antonio Pasulod. So mo ani ilang entrance parking area kani pwede sa parking area dinhi daga ka parkingan mga friend ani patungod sa lubi. So mo ni ang atuang kuan na entrance nila para labot ng babae. Ang dagko mga entrance mga friend tag 25, gagmay mga bata mga friend 15 lang ang entrance mga higala. So kung ipasulod ko doon yung imong motor dinhi, so napo dahil sila charge nga parking area nila. So mo ni ka kuan nilang dalan mga friend. Sudlonon siya. So dili jud kayo po ang mga friend, dali ra siya sudlon. Ano siya? Kaubang higala nga ang laag mi dinhi sa Camp Antonio Resort. So mo ni siya pasulod mo na diha sa ubos. O na ang ilahang kuan liguanan. Dago parking ang mga kuan dinhi. So busy din yung mga gala, labi na ka ng ulit klase. Saturday and Sunday, daghan jud maligo dinhi. Expected jud na siya. Oh, so mo ani ang area mga friend, mo na cottage na nila. Dili pa kay daghan ilang cottage mga friend, ginahimo pa nila. Continue pa sila nagahimo sa lahang mga cottages. So mo na nagabusagak jud ang tubig mga friend gikan sa kuan kinaiyahan nga gikan sa tiilan sa bukid jud mga higala mo nang bugnaw jud ang ilang water dinhi. Tara nakita nimo kana, kita nimo nagbusagak mga friend jud ana siya ka fresh. Continue ang daloy. Di pagkakuan mga tubig diri mga higala, unlimited ilang tubig, walay limit. Wala lang swimming pool. Kana ang area. Kana cottage mga friend. Duha ka cottage na diya dapit. Kana mga higala ng ilang swimming pool. Gikan din sa nature jud ang kaayo nature area. Antonio Resort. Tura tagiya o tura o. Halika na sa kabukiran. So in anak ka fresh lang tubig mga higala mo lang pool. Yan hilapit sa cottages ng mga friend. Pwede haa. Pwede naman talaga masahan. Para busagak yung mga friend na nilang water. Fresh water. Parang pangarap na tanawin, bundok na kagubatan, gintong palayan, malawak na karagatan, mga ibong nagliliparan, at pag ako'y nag-aawitan, mga punong nagtataasan, parang paraisong tingnan, ibang paningin ang mapapansin.
Okay, may gala. So, ang Camp Antonio Nature Resort, mga friend, nagadawat sila og kining mag-overnight. So, kailangan lang magpabook lang daan sa gusto mag-overnight, may galas dinhi sa Camp Antonio Nature Resort, mga friend. Parang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Laguna, nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Tulad ng isang ibon, tawa'y lumilipad.